In Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Unsa kunoy bayad sa sala? Pag binuotan, dili. Ang giingon diri, ang bayad sa sala kamatayon. Wala niingon ang Biblia, wala nagdemand ang Ginoo, wala niingon ang Ginoo nga ang bayad sa sala pag binuotan. Nindot nang magbinuotan pero di na kabayad. Kay dili na mo gipangayo niya nga bayad. Wala pud niingon ang Biblia nga ang bayad sa sala pagtuman sa kasuguan. Nindot nang magtuman kas iyang mga sugo pero dili na maoy gipangayo niya nga bayad. Sakay dili man na maoy gipangayo nga bayad, so di gyud matagbaw ang iyang hustisya. Di ma-satisfied because you are paying the wrong payment. So unsay bot pasabot ana pastor? Bot pasabot nga patiyon ako akong kaugalingon para mabayaran ang akong sala. Maghikog ko para mabayaran ang akong mga sala. No, dili na moibot pasabot. So kinahanglan sabto na to, unsa ni nga demand? Nganong kamatayon? Kang kinsang kamatayon? Ako imo ha?